Mayong bunt mayong buntag ka na tanan. Salamat sa Ginoo sa dakong privilege nga kita nagatigom karon aron sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. And uh, salamat sa Ginoo sa so, dakong opportunity nga gihatag pod sa Ginoo kanato aron kita uh, magatigom sa maniini aron sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. So before ta mo sa pulong sa Ginoo na yung mga gagmang announcement So, CMT uh, si meeting, natay meeting unya, alauna imedia sa hapon. And uh, for our mga young people, namoy fellowship, light movers back to school fellowship, paki out, paki out to ang tawag nila ani, real in, school year begins July 21, 2024. 2 p.m. And uh, the music willa, July 21, 2024, 1.30 p.m. And uh, of course, ang atong ICDC, 14th anniversary, karong July 28, 2024, ala una, sa hapon. And of course, atong mga kababainhan, ang atong NEMD District, no, AWP, uh, AWP Convention, karong August 8 to 10, dito sa Mongkayo Alliance Gospel Church and uh, of course ang ato ang Tagsi family this coming August 26 2024 so so far mao na ato ang mga announcement and uh salamat sa si Ginoo again no sa dakong opportunity nga naata karon of course allow me also nga magpasalamat sa Ginoo sa iyang uh, ayod sa tuong kinabuhi. Gusto dayon ako magpasalamat sa tanan sa walay undang nga suporta sa ato ang ministry dito sa Duhali. Last June 2 nakabalhin na jud ta sa ato ang ginaampuan nga fellowship center. Salamat sa nag-donate o halo black. Aru na ay maagian sa gilid sa maong simbahan. Kanal mong na siya o sa high mula pas, sa gilid, so wala na yung maagian. And of course, salamat po sa nag-donate o monoblock nga bangko. 16 na siya kabuok. Ang ginoo pa magpanalangin kaninyo And even, salamat sa tagsi, sa ilang pag-extend sa ministry, labi na sa mga kabataan. Tungod kay we're able to celebrate our nahimo kining buluhaton dito nga mao ang VBS and uh, also salamat sa Ginoo tungod kay last June 23 uh, also naghimo kita og tawag nato nga Father's Day sa maoong uh, simbahan salamat gyud sa Ginoo sa kanunay nga pag-support sa ministry dito sa Duhali and uh, let us continue to pray for the ministry nga gisalig sa Ginoo kanato sa karon ng urgent nato nga concern mao nga uh, padayon ta magampo for the workers nga ma-assign sa maong uh, lugar let us continue to pray na ang Dios padayon mag-work sa kinabuhi sa matag usa labi na sa nagasimba dito sa duhali before kita moadto sa pagpaminaw sa pulong sa Dios magaampo una kita let's pray Dear Father, we come before you today with grateful hearts, thankful for the opportunity to gather together in your name. And as we focus on this time of worship and reflection, we ask your presence to fill this place with your Holy Spirit. Open our hearts and minds to receive your word and let your Holy Spirit move freely among us. Guide us, Lord, in understanding your message and empower us to apply it to our lives. Help us to listen with open ears and open hearts and to leave this place transformed by your grace. May the words spoken today bring glory to your name and draw us closer to you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Kung maalala ninyo, we are now in a series sa itong sermon with the team, Society, and me facing the modern world with Jesus. Last Sunday, si Pastor said, shared kung o ang kamaturan. In sa ato ang sundon. Today, I want to talk about a topic that touches almost every aspect sa ito ang kinabuhi. Ugmaoni ang Social media. So, what is social media? Social media refers to the variety of technologies that facilitate the sharing of ideas and information among their users. These are the top 10 social media platforms worldwide where the most widely used social media. providers as of January 2023 according to data reportal hopefully makita ra ninyo Facebook 2.96 billion users YouTube 2.51 billion users WhatsApp 2 billion users Instagram 2 billion WeChat 1.31 billion TikTok 1.05 billion the Facebook Messenger 931 million Douyin or Douyin 715 million users Telegram 700 million users and Snapchat 635 million users and I believe na nagasaka gehapon kini hangtod karong panahon I was surprised na ang Pilipinas nahimong usa sa social media capital of capital of the world. Filipinos are some most or the most active social media user spending an average of four hours on networking sites like Facebook and Twitter every day. Ang Facebook o ang TikTok, Instagram, maoy nagauna nga platforms nga ginagamit sa mga Filipino users. Again, ang Facebook, TikTok, and Instagram have emerged as the leading platform used monthly by Filipino internet users. Ang social media has transformed the way kita nagakonek ngatuto sa uban, from sharing life joyful moments To staying updated with friends and family across the globe. aning platform nga ginagamit, nato nginigamay ang kalibutan. However, this digital connectivity na adyod siya ay ginaingon nato advantage og disadvantage. With social media, nago-offers kini og comfort, closeness, it can sometimes or again social media na kinigatawag nga, nga advantage o disadvantage nagahatag kina to og closeness o usahay high comfort sa kinabuhi while social media nag-offer kini og maayo sa high sa kinabuhi apan usahay ang kanunay na pagatubang pod sa social media can strain our real life relationship and divert us from genuine connection. Tungod sa social media, usahay nakakos kini o distraction from spiritual practices. Usahay ito tungod sa social media, madivert na ang atong attention, mawala na ang atong attention diha sa pag-ampo, diha sa Bible study, o ubang pang mga spiritual discipline. As a follower of Christ, we are reminded that we are called to love and support one another in meaningful ways. That is why today, atong i-explore kung paunsa mas strengthen pa jud ang atoang relasyon amid sa kining natawag nato nga social media nga ato ang ginaatubang. Atong i-explore mga practical ways to cultivate the deeper, more authentic connection, ensuring that our relation reflect the love the grace o ang compassion nga gitudlo ni Kristo kanato. Muna ang pulong sa Ginoo nga ako ang iga share sa inyo hakarong kabuntagon kay strengthening relationship in a social media driven world. The question is, paunsa sa manato mas strengthen ang atong relasyon bisan naa kita sa gitawag nato social media naining kalibutan. So this morning, mo hatag akong tulo ka pamaagi, paunsa na ito, mas strengthen pa Diyod ang ato relasyon, isip mga anak sa Diyos, luyo sa mga social media, nga anaa nato karon. So una, we can strengthen relationship in a social media driven world by building relationship and deepening faith with fellow believers. I-build na ito ang atong relasyon, o atong padyong patubuo ng ato ang pagtuo sa atong mga kauban nga magtutuo. Well, I believe na usa sa makaligol sa relasyon bilang mga anak sa Diyos, mao ang pag-connect nato to sa uban. Og dako, kaayo, nga opportunity ang social media na magamit na para sa pag-connect na sa uban. Usa sa mga advantage sa mga technology karon nga mao nga makontak na nimo imo love ones bisan asa niining kalibutan we can communicate them bisan naas sa bukid as long as internet dili na ta maglisod magreach ngadto sa tong mga minahal sa kinabuhi basta lang naay internet and it is a great opportunity na ang mga Kristohanon maka-communicate pod ngadto sa uban pinaagi sa paggamit og technology and social media aron sa pag-support o pag-encourage sa matag usa Aba na pangutana is that gaano man kaimportante nga nung kinahalan kita mo connect nga sa uban. Usa sa rason is that for fellowship and strengthening faith. Ang Biblia nag-emphasize gayod sa importansya sa panagtapok among the believers. Moko ni ang gusto sa magsusulat sa Hebreo nga kinahanglan dili muundang ang mga Kristohanon sa pagtigom. Ingon niya sa Hebrews 10:24-25, og paningkamo ta nga mapukaw ang pagbati sa kadausa usa nga nahigugma sa iyang isigkatawo og mahimong maayo. Dili gayod nato undangon atong nabatasan nga panagtigom sama sa ginabuhat sa uban kun dili magdinasigay kita sa usag usa ila binagayod karon nga makita na nato nga haduol na ang pagbalik sa Ginoo For this reason Hebrews 10:24-25 tell us to consider how we may connect with one another on toward love and good deeds Ang writers sa Hebrews iyang na-observe nga daghan sa iyang magbabasa who profess to be Christian were throwing away their faith or trust in the Lord. Ang persecution, ang kalisod, maoy nagtulak sa uban na niundang na sa panagtapok. O ang usa nga manakita nga solusyon, mao nga ang pagtapok, pag-usab. Ang Hebrews 1024 25 naghisgot kini sa pag-encourage sa matag-usa, kanato, So, sa man ang ipasabot sa maong passage ka na to, Una, live a life that inspires others. Ang maong passage, naghisgot about steering each others. Steering means causing great excitement or strong emotion. Excitement kita, nga magkita ay napot kita. Naghisgot po't kini, sige tawag na to, nga tinood, o nga gugmangad sa uban. This means na ang mga kristohanon ilang ipakita ang dakong gugma sa Diyos ngadto sa uban. Pangalawa, si community and fellowship. Ang maong passage, nag-warning ka na to against neglecting meeting together. Dili lang makig-fellowship kita ngadto sa uban, but upon ngadto po, sa na to nga itong mga igsuon diha nga wala pa na kaila diha sa ginoo. Thirdly, encourage and uplift others. Ang passage nag-emphasize gayod, sige tawag na ito nga encouraging one another. Bot pasabot, sabot, kita mo support, muhatag mo og motivation, especially during sa mga difficult nga panahon. Mga iso na ko, Kristo, kung sama kita sa magsusulat sa Hebro, nga nagtanaw na habit na mubalik si Kristo, well, I believe na ato agayong kop tan or buhaton kanunay ang panagtigom. Kay tungod pinaagi sa panagtigom nato maka kita ngadto sa uban. Pinaagi sa tong panagtigom maka kita ngadto sa uban. Connecting with others allow us nga ma-demonstrate nato ang gugma ni Kristo through act of kindness, compassion and service. Tugutan nato mga igsuon na makita sa uban ang gugma sa Dios ngadto sa ilaha. O kung maglisod man gani kita og pakita og gugma ngadto sa uban then atong gamiton ang nga ang social media. Gihatag man kini sa Dios kanato so why not ato kining gamiton? You can connect with fellow believers from any backgrounds. We can use social media to provide a platform aron sa pag-share sa pulong sa Ginoo. You can use technology to share your personal faith journey. If every believer will connect to others, especially to the non-believers, I believe nga muhatag na kung impact sa community kung asa ka nabutang karon. Tandaan ito mga igsoon that Christian life is not meant to believe in isolation but in fellowship with believers. So wala disenyo sa Diyos para maginosara. Abang gidisinyo kita sa Diyos aron sa pag-fellowship. Ang Kristohanon, dili kayo dapat muundang sa panagtigom. Why? Because we are form one family. God's family or the household of faith. Ugtungod kay membro kita sa pamilya sa Diyos, ang matag Kristohanon kinahanglan nga magpakita og gugma sa matag usa. Tandaan nato mga Iksuon, as we connect ngadto sa uban, atong tandaan kini nga kinahanglan magkinabuhi kita nga ehemplo sa uban. Live by example. Let your daily interaction be filled with kindness, respect, empathy, Offer a smile and be genuine, genuinely, interest, interested in others' well-being. Be someone who can be trusted. Be someone who can be trusted, who keep their promises and act with integrity in all situations. Kung ato kining sundon kini mga principles, makabuild gayud kita og strong relationship, e og makaligon kini sa ato ang pagtuo. It will create a more positive and loving community kung asa kita nabutang og okay. kini makahimu kini example ngadto sa uban this will make a powerful example ngadto sa uban Secondly we can strengthen our relationship or we can strengthen relationship in a social media driven world By being a positive and influence to others. By being a positive influence and source of guidance to others. Gusto lang ako y pasabot kanatong tanan ng social media, dili kini evil, dili put kini good. Magdepende kini paonsa kini natogina handle, paonsa natogina operate. As what I have said earlier, our nation is one of the most, or usa, sa ginatawag na ito nga nag-spend o too much nga time sa social media. O tungod ni Ana, daghan kaayog mga nangahiwi nga kinabuhi tungod sa dili pagkontrol sa gadgets. Excessive social media use can have a number of negative effects sa ito kinabuhi. It will increase depression and anxiety. Studies have shown that using heavy social media will result a higher risk of depression and anxiety. Social media can fuel feelings of insufficiency, feeling usahay nga murag kulang Social media can cause us nga mahimutang lonely, envy, og usahay ginakumpara nato ang atong kaugalingon sa And the worst is, ang sobrang nga paggamit og social media can lead us to FOMO. FOMO. According to Urban Dictionary, it is the state of mental or emotional strain caused by fear or missing out. A compulsive concern that one might miss an opportunity or satisfying event. Sobra na pag-google sa social media can take away from quality time with friends and family. Ug makaingon kayo kita that a person who live too much in a social media living as well in darkness. Pwedeng kinigamiton sa yawa nga tactics aron ang usa ka tawo dili na masunod sa Dios rather kung unsa ang gina-offer sa kalibutan. In fact, usa sa preacher nag-ingon Ihatag sa kuwa imo gadget ug ingon nako sa imo kung unsa ang naas imong sulod sa kasing-kasing ug una-huna. I don't know if you have observed nga once gani mo click kag something or picture or videos sa any platform nga naa sa YouTube or Facebook pag next nimo nga open ana magsige na nag-pop up ang mga similar nga imong click previously. But pasabot nakabalo ang social media kung unsa ang naa sa imong kasing-kasing ug huna-huna. huna mo mga igsoon ningon diha sa Romans 12:2 do not conform or we should not conform any longer to the pattern of this world tungod lahi ang gina-offer sa kalibutan lahi ang atong makuha kung kita musunod sa kalibutan and in order na maatay nato ang gusto sa Dios kanato then atong pasigaho ng atong kinabuhi aron ang uban mahayagan niini ingon diha sa Matthew 5:16 or 5.16 says, Let your light shine before others that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Kining a verse ap appear kini in the Sermon of the Mount. Ug usa kini sa gitawag nato nga famous kaayo nga gitudlo ni Jesus. Diri si Kristo nagtudlo sa gitawag nato nga core principle ngadto sa iyahang mga followers. Ang Matthew 5:13-16 uses metaphors aron i-describe kung unsa ang role sa iyahang mga disciples. They are called to be the salt of the earth and the light of the world. Upat ka ang gusto ni Jesus na buhaton sa mga disipulo. The first one is they have to be a light nag kini sa gitawag nato nga positive influence of Jesus followers ang ilang maayong buhat ang ilang karakter nga sama ni Kristo dapat maoy ebidensya sa ilahang kinabuhi pinaagi sa kinabuhi niyan, ni aning mga disipulo ni Kristo mahayagan ang kinabuhi sa mga tao the second is their lives should be shine before others this doesn't mean boasting or seeking attention but it means living a life that is in outward reflection of their faith. Pangatlo, good deeds. Dapat makita sa ilaha ang maayong buhat. And lastly, glorify your Father in heaven. Ang ultimate goal gayod sa mga disciple is to point others toward God. Kung makita sa tao ang ilang kahayag, they may be drawn to learn more about the source of their faith. Sa madaling salita, Jesus urging His followers na magkinabuhi sila na ihimplo ni Kristo. Ipakita nila that their lives should make a positive difference in the world. Kung ila kining buhaton, then they can indirectly bring glory to God as others see the positive impact sa ilahang kinabuhi. Mga igso na kung ang Kristo ang pulong sa Diyos, nag-remind ka na ito, karong kabuntagon, na ang matag-usa ka na ito, agayoy dapat buhaton. Ang Matthew 5:13 to 16, nag kini kanato na that we need to engage in the world around us, kung asa man gagibotang sa Diyos. Let us engage by using our influence and action. This passage, nag-encourage ka na na magkinabuhi kita, lahi sa kung unsa ang pagkinabuhi sa ubang. We need to live by demonstrating the love and goodness of our Lord Jesus Christ. Atong hinumduman, ang aim gayod nato is to point others toward God. Mawadod niya nga ang aim. Nga kining mga tawahan na madala na diha sa Dios. Dalhon kining mga tao balik dito sa Dios. And that is why I encourage you to use every opportunity that you can inspire others siguro ang imong pamilya ang imong friends ang imong relatives and even the unbelievers you can share your testimony by using your platform to share your faith Naay usa ka tawo nga gigamit sa Dios aron daghang katawhan nga makaila ka ang Kristo. Ang iyang gibuhat, iyang gigamit ang social media aron makashare sa pulong sa Dios. Ang iyang pangalan kay si Jefferson Bitkay, eh, ay na tama pagpronounce nako ni ini. Jefferson Bitkay gained a widespread attention through his spoken word video titled Why I Hate Religion But Love Jesus. which he posted on YouTube in 2012. The video went viral, reaching millions of viewers and sparking conversation about faith, religion and Christianity. BitKain used social media platform to share his journey, thought and teaching about Christ, reaching a broad audience and encouraging others to explore and deepen their faith through his online presence. daghan siya na inspired, daghan og nag, -nag, -nag -seek na, nagsik nga maklose pa yun ilang relasyon ngadto kang Kristo. May so ako kang Kristo. I encourage you to be part sa gatawag nga to nga kahayag bisan sa simple nga verse or pagdasig nga to sa oban. Pwede na to kaayo buhaton pinaagi sa ato ang mga social media platform. Ato At kining gamiton as an opportunity aron mahayagan ang kinabuhi sa uban sama sa gibuhat ni ining tawhana. Thirdly, we can strengthen relationship in a social media driven world by demonstrating our love through action not just words. No, we can strengthen ang ato ang relasyon sa matag-usa pinaagi sa pagdemonstrate nato sa kining gugma pinaagi sa action igon niya sa 1 John 3:18 Dear children let us not love with words or speech but with action and in truth Si Apostle John will not allow us to merely talk about love. Real love must be demonstrated in action. And I believe mo pud kini ang gusto ni Jesus na atong buhaton isip mga sumulunod ang passage nag-emphasize kini sa ginatawag nato nga authentic na gugma but pasabot it calls Christian to go beyond beyond verbal expression of love o gi-demonstrate kining gugma sa ginatawag nato ngadto sa uban Sumala pa ni James 2:17 na ang pagtuo mo resulta kini dapat og maayong buhat. Ang tinuod nga pagtuo is reflected sa maayong buhat. Just as faith without work is dead, love without action is dead as well. No? Maikson daghan kayo og ways kung paunsa nato ma-demonstrate ang gugma sa Dios ngadto sa uban. And I believe there are opportunities to serve ngadto sa uban. Ato, ara ensure that our action is motivated by genuine love. Kung genuine, gayod ang atong gugma sa uban, labina sa mga needing a mga tao, then we can deeply impact ngadto sa ilang kinabuhi. Ingon pa Winston Churchill, we make a living by what we get but we make a life by what we give the winston churchill's quote contrast two aspect of life ang tawag nato nga uh, the earning and giving if you have observed sa quote ni winston ang quote nag highlights kini sa duha ka importante or duha ka importansya sa pagkinabuhi and self-sacrifice and generosity it suggests that our lasting legacy and the true measure of our lives are determined by our positive impact on others Sir winston encouraged a balance between working to meet our own needs and devoting ourselves to service to others Dili man sala ang maningkamot kita para sa ato ang sarili in order to survive. May mali ni ana, di man ta siguro imperno ni ana. Dili sala ang maningkamot kita sa atong sarili in order to survive og mahatag og comfort ni ini. Apan ang best na atong mabilin niya do sa uban, mao kung paunsa kita mo-render og help, mao na paunsa kita maka-minister sa uban, paunsa nila masinati si Kristo sa ilang kinabuhi. O kung gusto nato na ma-encounter sa mga tao ang gugma sa Diyos, yan ato kining ipasinati nga kanila. Kung gusto nato nga makita sa uban ang Diyos na itong ginasimba, nga ginaalagaran, then kita mismo ang mo demonstrate ni ini kanila. If you want na ubang tao makadawat sa, pina, sa pinasahi nga gasagikan sa Diyos, then atong gamito ng atong kinabuhi, nga mahimong avenue, nakinig mga tawhana, muthurinder niya sa Diyos. Remember, living a life focused on giving provides a deeper sense of purpose and meaning than merely focusing on personal gain. Sabi nga nila sa kasabihan, o sabi nga sa isang kasabihan, it's better to give than to receive. Before I will end my message this morning, allow me to share a real story about paon sa kining tagsi o kuning simbahan nga tagsi or how tagsi family put love into action. Sa usa ka pamilya sa duhali na, reg, na regular na gasimba. Ginawat na kayo kung pasalamat sa Ginoo tungod ang atong padayon sa paghelp sa oban. Why tungod ni ining atong ministry nga padayon atong ginahimo naka-extend kita og bulohaton buluhaton or tabang adto sa uban. Sa kasayuran sa tanan, ang Tagum Gospel Church nakatabang kita sa pagsuport sa usa ka regular nga nagasimba sa duhali. Naay usa ka pamilya didto kung asa ang iyahang bana nagsuffer tungod ang iyahang mata kaning abot asa sa, sa pitsi right or left nga iyahang mata pag bis, bisak ba na sa ilonggo? ano tawag na nang pagbugha pagbugha niya kahoy natalsikan ang iyahang mata kan kanang, kanang gamay nga kahoy so nagsuffer jud siya kini siya naani siya during sa crusade the week before nakining bana operahan nagtext ni sa ko ano kung paunsa kita maka I told Kuya John about it. Then Kuya John told me to inform Sir Tardo. O gawala ni siya ni Undang o communicate sa kuya. Ingon e ako, ugma na amidiha sa duhali Nami trabaho un, Katong halublak nga gipail gani sa simbahan mauto siya. Ingon e ako, mas maayong istorya ni mo si Sir Tardo. Pagkabuntag ni Ana, nakikita siya kang, si Kuya Jimmy kang Sir Tardo, o iyang gisulti ang iyahang concern. And to make the long story short, pagkaugma or pagka first day sa atong VBS nga gibuhat sa duhali, si Sir Tardo maoy nagdala nila diri sa tagum. Si Sir Tardo maoy nag nagkontak sa kung kinsa ang pwede makahelp. And praise God, tungod sa ilang ilang kinahanglan nga kwarta para sa ilang ipang-opera na tagbo kini. Salamat sa Ginoo sa mga kasing-kasing nga naghatag aron lang mapatigayon ang operation. And that night also nahimong successful ang operation. Ug pagka Sunday ni ana kining pamilyaha nagpadayon Japan sa pagsimba except kang Kuya Jimmy. Si Kuya Jimmy ang pangalan natong, na nagdaot ng iyang mata. Wala siya tungod gibawalan siya ng mutindog pwede siya mulingkod mo kaon mo ra na yang trabaho on dili siya pwede magpasubra og liho but ingon siyang asawa much of his desire nga makauban gayud nato sila diha sa pagsimba during ni anang pagpasalamat grabe gayud ang pasalamat sa iyang asawa grabe ang pasalamat sa asawa ni Kuya Jimmy sa Ginoo tungod na patigayon gayud ang operation sa mata sa iyang bana Si cried tungod gitubag sa Ginoo ang ilang pagampo. Dako po diyahang pasalamat ka na ng Mother Church sa Duhali o nag-support sa ilaha. O ginawat, you know na ay, na na kumbaga, during sa ang testimony, usa sa nakakatch sa akong atensyon during sa yahang pag-share o pagpasalamat sa ginoo, mao ang pag-ingon niya nga, mura ginoo na daw yung pagtanaw ng Sir Tardo that time wala nagdinuo ang iyang pagtanaw aw kang Sir Tardo that time. Tingnan mo man si Sir Tardo mo ay nagpatigayon sa iyaha nangitag pamaagi diri nag-drive padulong dihatud sundo sa Tagumay. ay no kumaga si Sir Tardo ang nangitag pamaagi aron matagbo ang mga panginahang lanon. Mga igsoon nako kang Kristo this will be the result kung kita magpadayon o magpasinati sa tuong gugma pinaagi sa lihok. Indeed, dili gayod mabayran sa kwarta ang kalipay sa usa ka tawo kung kini imuhang natabangan. Siguro makaingon ta gamay raman pod atong natabang, pila raman pod intawon to. Pero mga igsuon, kanang gamay nga imong gitabang o imong gi-extend ngadto sa uban, dako ka na para sa ilaha. Why? Pwede nga kung wala kita nagpakabana sa Panginahang Lanon sa uban, possible nga si Kuya Jimmy mag-suffer sa iyahang mata. Iksoon, this is the reason why kinahanglan masistenten pa nato ang atong relasyon, luyo aning social media nga naa sa ato ah. Ayaw tuguti nga tungod sa social media, mawala ng ato ang focus sa to ang Ayaw tuguti nga madala kita sa kung-unsay trends ni ining kalibutan. Ayaw tuguti nga ma ang ato ang atensyon sa kung-unsay uso or trending sa ato ang social media. As we finish our time together today, let's reflect on the massive power that social media holds on in our lives. Again, na akini potential nga i bring closer kita to spread love and kindness and to share the light of Christ with the world. However, it has also potential nga mo create kini distance, temporary nga kalipay, envy, and lead us away from meaningful relationship. Mga igsoon ng Kristo in coming days it challenge each of us to be more mindful of how we use social media. But rather let's strive to build the relationship and deepening faith with fellow believers. To be positive influence and source sa guidance sa uban o ma-demonstrate or i-demonstrate nato ang ato ang gugma pinaagi sa action. Napamantay mo bu nga oras this time. Sa imo hang tapad, no? Answer this three question. How can I use my social media presence to encourage and support those in need? Pangalawa, who in my social media network might be feeling isolated or struggling and how can I reach out them personally? Thirdly, what uplifting content or initiative can I share to strengthen my band with my social media followers? Kabalo ko na may mga followers eh. No? Unsa nga content ang imuhang mahimo aron lang maka-encourage ka o mas strengthen pa jud ang inyohang ban ko so sa inyohang tapad no inyoha kining share o inyoha kining tubagon and then after that uh, ampo mo sa inyohang mga partner sige mahimo na uh, himuon na nato kini eh. So hopefully naanamoy na, -na huna hunaan nga uh, tao nga inyo hang minister sa inyo hang, uh, social media, no? Siguro ah uh, pamilya ninyo or close friend nimo or uyab ba kaya nimo relatives ba kaya nimo no so again atong gamiton kining opportunity kining ato ang social media kita makaminister ngadu soba. Let us pray. Dear Heavenly Father, we thank you for the gift of connection and the tools that allow us to reach beyond our immediate surroundings. Help us to use social media wisely, to uplift others, and to stay true to our faith in all our interaction, guide us to strengthen our relationship both online and offline so that they reflect your love and grace. In Jesus' name, Amen.